Nanawagan og relokasyon ang anaa sa 60 ka magbanay sa usa ka sitio sa General Santos City kay dili na sila makabalik sa ilang Pinoy-anan tungod sa hulga sa landslide. Samtang sa Glan Sarangani, na-recover na ang patay lawas sa usa ka residente nga natabunan sa landslide. Ang detalye sa report ni Argil Relator. Gisubida sa GMA Regional TV 1 Mindanao ang Barangay San Jose nga sakop sa General Santos City nga boundary sa Tibuli, South Cotabato. Sulod na sa 11 ka adlaw, bugtong ang mga tent ug trapalra mao'y musagang sa init ug ulan sa bakanteng luna kung asa temporaryong mibakwit ang 154 ka magbanay sa sitio Datal, Salvan. Gawas sa pagpanawagan ug pagkaon ug tubig, ang mas giproblemahan sa maong komunidad ana sa 60 ka magbanay ang dili na makabalik pa og puyo sa ilang mga balay tungod sa hulga sa landslide. Busa, nanawagan sila og relokasyon. Kasagaran sa mga diri ng ilang balay na ana sa may daplin na sa pangpang ang uban bisan wala galinog bisan ulan lang may portion nga mo landslide katong naa sa taas matabunan jud ilang mga balay. Mo na mo problema karon kay asa na mo sila ibalhin. Mo asa na mo sila ibutang kay bisan umana ning linog dili gyapon sila makabalik sa ilang mga balay. Dihang gipangutana nako siya labot sa residenteng natabunan sa landslide sa ginatrabahong dalan sa lugar. Pagtulo sa iyang mga luha ang gitubag kanako. Bayaw di ay niya ang missing. Nang bisan tuod nga safe me nga tan-aw na may diri sa evacuation center pero cool kaayo kay napasa usa ka sa amo nga wala pa nakita. So nang nagpositive lang jud mi nga hope soon or naay adlaw nga makita lang jud iyang pateng lawas. Siguro ma-relief naming tanan nga. Wala pa may balik ang operasyon aron pangitaon ang maong lalaki tungod sa kadelikado sa lugar. Sa lungsod sa Glan Sarangani, na-recover sa Special Rescue Force sa BFP sa tabang sab sa mga lokal nga residente ang patayng lawas sa usa ka 27 anyos nga lalaking residente sa Barangay Kongan adlang Huwebes. Nakalutan siya sa gilawmong anaa sa 15 to 20 feet. Nagtugway matud pa siya sa iyang kanding sa bakilid diyang naabtan og linog. Ang patayng lawas sa kanding nga nakalutan sa rescuers mao'y nakatabang nga matultulan ang lawas sa biktima. Kauban si Bong Vicencio sa kamera. Ako si Argil Relator. 1 Mindanao.